Muli makabuwan na human miigo ang bagyong Odette. May siyam pa ka mga barangay sa tumoy nga bahin sa Bagatang Southern Leyte ang may kuryente hangtod karon or way kuryente hangtod karon. Adunay live report si Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, maaninaw gihapon ang grabing epekto sa bagyong Odette sa habagatang bahin sa Southern Leyte, partikular na sa lungsod sa San Ricardo. Kini ang lungsod sa San Ricardo na himutang sa tungoy nga bahin sa Panaon Island sa probinsya sa Southern Leyte. Usa kini sa mga dapit nga grabing gikusukuso sa bagyong Odette nga miigo ni atong buwan sa Disyembre. Hangtod karon, maaninaw gihapon ang epekto sa kusog nga hangin ug bawd nga dala sa bagyo. Ang mga istruktura sama sa mga eskwelahan wala makaugpo sa kakusog sa hangin. Matod sa district supervisor, ang 11 ka mga eskwelahan sa ilang lungsod apektado gyud ug nangalangkat ang mga atop. Iyahay na lang sila og diskarte aron paghimo og ginagmay nga mga repair aron magamit sab ang pipila ka mga classrooms labi na kay nag-limited face-to-face classes na sila. Gani sa miaging eleksyon niadtong Lunes, mitukod na lang og mga makeshift classrooms ginama sa plywood o coco lumber aron magamit nga polling places. Eskwelahan ubay pag kinahanglan i-repair. O kinahanglan pa jud sir kay wa pa man gadyoy na kuan na sana nasugdan. Anyway, the mga schools or mga school heads with the parents tabangay nga makahimo jud sila aron padayon ang limited face-to-face. Kung ang mga panimay ang hisgutan, maaninaw gihapon hangtod karon ang pagkusukuso sa kusog nga hangin. Sa talaan sa munisipyo, may moabot sa 1,800 ka mga balay ang na-damage sa San Ricardo. Kining coastal barangay sa Pinutan usasab sa nagrabihan. Daghang balay sa baybayon ang banlas sa kusog nga bawd. Wa pay labot niini ang ilang mga sakayan ug tinubdan sa panginabuhian. Kining atong gibarugan na puno ni og mga balay ug mga istruktura kaniadto. Doon na pay basketball court, community stage ug karsada ning maong dapita. Apan kalit lang nga gibag-o ni bagyong Odette ang dagway ning maong komunidad. Lisod sab sa mga residente nga wala pa sila'y kuryente hangtod karon. Maong nanawagan sila sa ilang power distributor paspasan ang pagtrabaho sa nangaguba nga linya ug mga poste sa kuryente. Arang lisura. Lubi ra may gisaligan ko diri sir, unya panagat pod na pud mi nangadaot pug among mga naay mga baruto uban. Ang baruto daw kabukuba. Ag-amo pod na wa. Mo nang arang kapait. Wa joy kuan diri bawo sa amon na ni. Napay among mga anak. Wa pa gud na kuan ag among bahay pod nga nangaguba. Wa pa natarong. Diri side sa paingon sa dagat, di man sila makabutang og poste kay nanggibitay naman ang mga kuan karsada. Muna nga nahunong ilang trabaho. Ambot og kanus ana magbalik ang kuan kuryente dinhi kay kailangan ni kabuan ni 5 kabuan naman ni way kuryente. Nagsalig na lang sila sa solar. Lisod para ninyo sir nga way kuryente. Lisod way kuryente kay natin mga kuan ay atong mga kinahanglan. Sa tibok lungsod, 6 pa ka mga barangay ang natauran pagbalik sa kuryente. 9 ka mga barangay ang wala pa. Aminado ang mayor, daghan pa og trabaho unon sa ilang lugar. Kini ang plano niya nga tutukan sa pagsalig nga gihatag sa mga mulupyo kaniya ug sa mga opisyales nga napili sa eleksyon ni atong adlawng Lunes. Ning balik na dool sa normal ang atong mga tubig pero dili ra temporary ra na siya. So ato jud ang balikan. Maayo pud kay naatay savings karon ang lungsod makalihok ta. Atong challenge karon with a new group of officers. Lando na nay inisyal nga hinabang nga nahatag ang DSWD alang sa mga apektado nga mga residente sa San Ricardo Southern Leyte. Mihan ay nasab ang ilang LGU o livelihood project alang sa mga naapektuhan. Alan? Daghang salamat Nico Sereno.